Oh, tahu? Oh, ano? Oh. What's up mga karimot? Hindi na kalimot na. Ako nang gitapigan sa kaban pa sa lulu na ako nang gitapigan para safety ba? Karon, ako nang ipalitag battery. Kaya ako to na akong amigo na si Rico. Ang giro ito, masyugagin ba? Gago! Ano, dili tinuod. Karon, naanan ako nang sumayan. Pero sa di pa pumuadto sila, mo shoutout ko ni DJ Prince, RG, Cebu Mix Club, o ni Yuli Campos, o ni Kurt Robin. Kunya, yan ang kadugayon, ato si Rico. Let's go! Mga karimot, si Rico. Ato, itong gabang ato, mugana ba ni? Taray. Rico! Rico! Uy, natugay. May ni mga karimot, kinatug. Atong suwayaw mugana ba ni? Kaya mao mo din yung original na remote. Atong suwayan. Ato na siyang hubuan, be. Short, be. 1, 2, 3. What? Oh, nagdayapir ng buwang. Nagdayapir ka na. Yan na. Parang si bata hadlok ni makaihi. Tingin na sa short niya. Lamiya ni. Ang ko ni siya. Kaya kini siya bugal-bugalon ganina ko. Ako po na siya ibalhin. Ako po na ipakawawan. Sila kagpangabuang na ko Rico. Kanang mahubog ko. Imo kong kabuangan. Ibalhin sa tika. 1, 2, 3. Oh. Kanag dili kung imo tiday ang sao ni. Ana lang kaniya, sao kas bandok og law ko, kaon dia. Rico, wap amo mata, di deperiapir mo siya batang gamay. Di birol di kuwangan niya. Ato ni siyang isunog lungon, kay may itong lungon na naimpas na to sa installment. Isud ti kag lungon para ma-experience nimo kung unsa jud ang feeling misud kas lungon. Be, 1, 2, 3. Oh, ayan na, Rico, de. Rico, sus, ang installment na ko, na-impas, nagkapahimo sa ito klain taon. Bago pa kayo. Mao na rin, Rico. Aron, di ko matagbaw ni mo. Kawawan ba dito ka? Kabugal-bugalon, kaya ko permi, maagay ko sa inyo, imo ko singit-singitan. Karon, ingon ka ang remote, tinuod, ligiging na, tika. Karon, ibalhin, tika sa public, kawawan pati ka. 1, 2, 3. Nakasadiri sa dagang tao. Mga tao. Ngayon na, din mo rin Rico. Diha, sige panguna na ko. Bausan sa tika. Mga na diha. Nya. Kapay bungot ay. Sus, napapahuway na kasdayon. Di mo ni mao. Ilubong di tika. Ilubong tika. Tawo. Ano? Ibalhin tika, ilubong tika. Okay, 1, 2, 3. Ilubong tikang buhi. Ayan no. Sus kuya, nangitang asawa ni impas ko, di ko kaulin is muar. Kasabaan ko sa asawa. Bala ka niya, sikag pangabuang na ko. Sikag-sigit-sagit ako, hamdiro ka. Kabuangan, tika. Sikang ingon akong remote, dili tinuod. Lagi ni, kimaw na original na remote. Dili to ang katong among gamit na remote. Xerox or token niya may original. Karon, ilubong na tika, isura tika. Tabuna na tika. Sige bugal-bugal ko. Ana ka diha Rico. Dayo na sa pagpanahon mo Rico. So di ka iduot tika diha para inigsood akon mo. Rasta kay ka. Wayo pagpanaw Rico. Buangan ko nga. Ano, sige bugal-bugal ako sa inyo. Sige-sigitan ko naman karon. Ging natin ka. Ang remote, tinuod na. Sarap. Bala ka niya. Riya, sige bugal-bugal ako. May snap dong. Riya, sige bugal-bugal ako. Bala ka niya. Bala ka niya.